mi diri karon sa among gamay nga duty. Nagsubay mi and at the same time nagpahangin. Nami kaayo kuyan gyud gyapon ang bukid. Oy saba, tingog ra sa langgam imong madungog. Mag-aksal tayo kung makakuan siya sa vlog. And happy po kay mi kay pagpalit naman ninyo rough road pa ni siya, pero karon look at that, ongoing na ilang pagtrabahoan, yung disemento na nila, and ang other side disemento na. So wow kayo, diba? Lami kayo gyapon magpuyog bukid, peaceful na tayo sa Saba, tingog ra sa mga langgam ang imong madungog.